Okay, mayong mudto na usab kanaton tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ada na punta mga higala nila nga atong tulumanon sa kahanginan CONA Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini inyong ubus nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abi no adlaw na usab karon nga Martes ba? Miyerkules di ay ang higala. Pizza 22. Pizza 22 ba? Yeah, no? Pizza 22 na kini sa bulan sa kining Pizza 22 na kini higala sa bulan sa Mayo tuig 2024. Ayan, no? 19, 20, 21, 22. Oh, tama gyud mga garam sa ko na itong ihap. Tama gyud, no? Sa ato pa maayong mudto na kanatong tanan, no? O ato dahil nga timbayaon mga higala o mayong mudto ang atong talahurong obispo, Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager, si Father Ramaata, diri sa Sibulan, o si Brother Elmer Lugatiman, dito sa Actin Basay, o ang tanan gyud mga higala, no? Nga mga nagsunod usab sa atong mga Facebook page. Kumusta na mga higala? Nanghinaot ko nga naa kamong tanan sa Kapiskay Panglawas, ug manusab sa teleradyo, no, diri sa Sibulan. Nahala, no? Kumusta naman ang hinaot tamang higala nga okay kaayo ang inyong kahimtang sa panginabuhi niining mga panahon na. No? Kami diri sa Ayungon, bago pag yung nahuman ang among fiesta, no? Pero wala pa mahuman ang among mga kalihukan tungod kay mong sa ulong pamanmi sa amo ang 100 years anniversary karong Pizza 3 sa Hunyo, no? So muna, no? Nahala, no? Ato paday nga tibayaon ug may mudto higala nga ato ang mga gawiks din sa Kalumbuyan si Father Christian Durango, no? Gantanan natong mga kaigsunan, mga kaparian, Lukop, Kabisayan ug Mindanao, no? Okay, mo sa mga ko ang classmate din sa isla, no? Si Father Obing Masion, no? Si Father Obing Masion. Okay na. O ang tanan gyud nato ngay galang ako kung usa ka classmate diri sa mainland, sa diri sa Dumaguete si Father Tonton Arnaiz o kang atong kura paruko po din sa Himalalod si Father Dami Hiramis. Okay, ug tanan ako mga contemporary dili na ako hinganlan tanan mga higala tungod sa kadaghan, no? Mga contemporary na ako sa Sibulan. Of course, ato pong pagtimbaya og mayong muto sa ako ang mga kontemporaryo din sa pikas nga probinsya sa Cebu, no? Ang kuan man ko mga higala dito man ko ni-graduate sa Seminaryo Mayor de San Carlos. So daghan jud kong classmate din. Daghan kong mga kauban sa seminaryo sa una, mga kuan na nangadagko mga rangko mga higala din sa ug gani usa sa akong kontemporaryo mga higala obispo na, no? Si si Bishop Ruben Labajo, no? Ang auxiliary bishop usab sa Cebu, no? Kauban mi ana mga higala sa kining seminaryo sa una. Una na siya nako 1 year, no? Sila magkauban na si Father Lyndon Zerna, no? Si Father J. Enriquez, sila na si Father Ruben Labajo, no? Karon Bishop Ruben Labajo na. Ala, no? Dahala, no? May mudto na kanaton tanan mga higala nang hinaot kita nga ana kamong tanan sa Kapiskay sa Panglawas niining kabuntuhon. Boy na mga higala, ari kita sa atong CBCP News, Balitang Simbahan niining kabuntuhon. No, ato ang CBCP News, Cardinal Orlando Quevedo, no, ang Archbishop Emeritus sa Cotabato, hugot nga gisaway ang gihimong paglabay og Granada sa usa ka kapilya didto sa Cotabato City niadtong nakalabayng Domingo Pizza 19 niining bulan sa Mayo, no? Matud pa dito kini nahitabo sa Rosary Heights sa Cotabato o gani nakita samtang sila nagpahigayon og Bible service.
Nanawagan sila karon sa mga siya karon sa mga otoridad nga tagaan yung hustisya o madalag yun sa hukmanan ng mga nagpahigayon sa maong pagpanglabay o Granada. Palita mga higala gikan sa Vatican sa bagong nahulma nga guidelines sa pag-ila sa katinuod sa usa ka aparisyon, usa ka press conference ang gipahigayon sa Dicastery of the Doctrine of Faith nga pinanguluhan ni Cardinal Victor Manuel Fernandez, no, ang maong guidelines aron nga mailhan gyud o matagaan gyud og pagtagad kun unsaon pag-ila sa katinuod sa usa ka matud pa apparition. Mao kadto mga higala mga balitang simbahan niini kamudtuhon ug ari kita mga higala sa atong saint of the day. Abeno May 22 ang ato karong santo May 22 walay lain kung dili si Santa Maria sa pamahigala ha, di ko kaklaro gagmay kayo. Ato rami pahayagan gamay ha, ato rami talibdan kay sulaw man siya mahigala. So okay, ang ato karon nga santa mao si Santa Maria Santa Rita sa Casia, no? Kini si Santa Rita sa Casia, natawo siya niadtong 1381 in the town of Ruca Porena in Umbria. She lived with a brutal husband and had 2 sons. After the violent murder of her husband, she urged forgiveness in contrast to the customary vendetta of her day. Becoming an Agustinian, she spent some 40 years in prayer, contemplation, and service to the sick and poor. Toward the end of her life, she received a wound from the crown of thorns. She died in 1457. She is the patron saint of desperate situations, no? So karong adlaw mahigala atong gihinumduman si Santa Rita sa Casia, usa ka relihiyosa. Nahala, no? May mudto na kanatong tanan mga higala ug padayon kita sa atuang mga buhatono niining kamudtuhon. Bueno, ari kita mga higala sa atuang ginagmang jolo joke. Ala, no? May mudto diay kang Yuyong ug ni ibagtod pa ni Yuyong nagsunod ay siya ni atong programa. Gani iya kining gi-recommend ngadto kang Sister Luz Estrelianes. Abino nag-istoryahan ay o gusto kaan po di ay Caceres family. So si Brad Flavio o si Mr. and Mrs. Flavio Caceres. Kini si Brad Flavio taga-kuan kini siya, taga Dumaguete, taga Manhuyo, no, taga Bulisong. Unya naa na karon na ni Muyo sa Dumaguete, sa kini siya ka lay minister. Okay, nag-istorya si Mukloy ug ang iyang asawa. Atay, siya? Anong katawa-katawa ka? Kanang mas maayo daw gawing magpaniwang-niwang kagamay tayo. Kaya mo nagtambok na kakaayo. Masa? Paniwang-niwang ba? Kaya mura na ba pong isog na kakaayo? High blood man siguro ka tayo, no? Uy, ayaw kong inglaan na, ha? Ayaw kong inglaan na Mukloy, ha? Sabi, isog na ko kayo. Ha? Isog ko kayo? Dili ba high blood man ka? Natural lagi na sa high blood nga medyo isugon. Ayaw li ko yun ang isog ko. Dili ko isog. Ay, di ba kay high blood naman ka? Di natural lagi nang maisog ka. Ayaw lagi ko tawag ang isog ka. Dili ko isog. Ay, nahala, sige day. Mahinhin kang pagkababayi. Oh, klaro ha kay. Sige day, mahinhin ka. Pero paniwang-niwang gamay day. Eh naman. Para mo siksira ba? Sabi mo iwan ako kang isog ko. Joke ba yun? Joke na daw ito day. May lain. Okay. Nahala no, padayon ta mga higalas ato ang mga buhatono ni ining kamudtuhon. Pero ari na ta mga higalas ato ang
Catechism. Boy, no, ato nang i-discuss ginagbay mga higala ha. Kini ato ang i-discuss kadali mga higala kay nakikuhaon. Okay. Ari na kita mahigala sa tuang Catechism. Ang atong karon, ang atong topic, kabahin kini sa BEC. Kabalo mo kung sa ini kong BEC mahigala, mo judiciary banner program sa all halos tanan nga mga diocese, no? Kay mao man ni siya gipang ang langhingusog jud ini ang BEC ang CBCP. So sa ganito ning BEC, kuan siya, Basic Ecclesial Communities, no? Basic Ecclesial Communities o gagmayng simbahanong katilingban. Ana, no? Unya mao kini siya ang matud pa banner program sa halos tanan nga mga dioceses. No, unya ang usa man gyud focus na ining BEC mahigala lang niadtong wala pa makasulay. Aboy no, ang BEC, ang focus ini mao ang pag-organisa, no, o pagtapok sa mga tao, pag-organize sa mga tao diha sa mga parokya aron ang matag usa nga membro sa usa ka komunidad nga gitawag og tulda. Aron ang matag usa mamahimong miyembro sa usa ka komunidad nga gitawag og tulda o silda, no? Ato pa ang focus ni ining BEC mao ang pag-organize sa mga tao diha sa parokya aron ang matag usa mamahimong miyembro sa usa ka komunidad nga gitawag og tulda o silda. Yaon sa may mga kalihukan ni ining kining BEC, kining Basic Ecclesial Communities. Number 1 is liturgical. Kabahin gyud sa mga pag-ampo ning ilaha primero. No muna nga they will be engaged in Bible sharing and other liturgical activities in their communities. Sama pananglit sa Bible sharing o baka magkuan sila kanang magrosaryo, magnovena, ingon yana, no? Unya human nga aron gyud nga malambo ang ilang espirituhanong pagtuo sa ato pa ang mga kalihukan sa BEC gihimo nila aron mapalambo ang ilahang espirituhanon nga kahimtang spiritual growth. No, unya dili lang kay spiritual growth tungod kay sa ilang pag-Bible sharing dunay mga punto nga developmental na kanang ilang gitawag og lihok sulbad. Nganong lihok sulbad man kay usa sa mga ilahang hisgutan human sa ilahang pag-sharing sa mga words of Jesus, Word of God, mao ang pagtan-aw sa mga problema nga nasugatan sa usag sa matag miyembro. Unya ila kining hisgutan ug pagahuman ilang paningkamutan nga ilang masulbad. Muna ginatawag itong lihok sulbad. Sa ito pa, silang tanan magtinabangay sila. No, muna nga diha sa usa ka komunidad naapoy gitawag na itong developmental. Unya, human nga napurma na sila, dili sa kay magpabilin lamang diha mismo sa ilahang komunidad. Mamahimo po silang mga misyonero o misyonera. Nga naman, tungod kay ang ilahang mga kalihukan, muapil man po sila sa kalihukan sa uban nga mga komunidad o gani, membro gyud sila sa parokya. Ana, no? Sumao ka na ang BEC, liturgical, developmental o missionary church. Gani, kung atong tanawon ang BEC, no? Mao kini ang atong makita sa ilahang pagkagrupo. Mao kini ang kalidad sa ilahang grupo. Doon na gyud sila kanunay nilang gipaningkamutan nga mulambo ang ilang pagtuo kang Kristo, no? Faith in Jesus. Unya kanunay kini silang nangayo og panabang sa Espiritu Santo. Discernment through the Holy Spirit. And the number 3, nourished by the Eucharist and other sacraments. So buti pasabot niya kining grupuha kanunay gyud silang mugahing panahon sa pagsimba ug pagdawat sa uba pang sakramento sama pananglit sa kumpisal,
sa anointing of the sick ug tanan happy tanan, no. Unya number 1, kining union with and guided by the pastors of the church. Union with and guided by the pastors of the church. Ato pa dili gani sila layo magsupak-supak sa pari, no. Kuan sila makikiusag yun sa pari gani gusto nila nga ang pari kanunay yung mugiya kanila. Ano mo na sa no? Sa to pa they have strong faith in Jesus, discerning through the Holy Spirit, nourished by the Eucharist and other sacraments, and union with and guided by the pastors of the church. Ingon yan. So muna siya BEC. Lalabaw sa tanan, no? Mura ni siya o kada bitawng the 3 stages of the church nga nahiusa. Kana bitawng pilgrim church, suffering church, o triumphant church. Nga naman, tungod kay ang tumungyod sa BEC mao nga ang mga tao maluwas. No? Dili lamang dinhi sa yuta, kung dili labaw na gyud dito sa langit. Sa to pa murag gihiusa ba ang pilgrim church, sa to pa ang tanan ang BEC moagi gyud og pilgrim church. Kana bitong mo accept gyud sila nga nagpanaw sila. And then mo acceptar pud sila nga na dunay mga kalisdanan, mga sufferings, no, muna nga doon na sila lihok sulbad. And then of course kanang sa last is doon na sila gitawag na tong pag-celebrate sa ilahang mga kadaugan mo na triumphant church. Ato pa simbahan gidi ay ang BEC kay mamo ni siya the new way of being church. Ato pa doon na gyoy pangapagpanaw. So ang tibuok nga katilingban sama og pamilya nga nagpanaw. Unya sa ilahang panaw makasugat silang mga kalistanan mo nang mamahimo po silang suffering church. And then lastly, doon na po yung mga matod palagi mga kalampusan o mga glorious, no, glorious nga panghitabo, no, events sa ilahang grupo mo na nga as ang kining BEC simbahan giday ni siya. Kaya naaman ang tulo ka stages sa simbahan. So mo kanay BEC ha. By the way, daghan kay ni siya ug ato gyud nga i-discuss kining BEC. Actually, walay mura ni siya tao nga sa ako na ginaingon mura ni siya tao nga nagpanaw, no? Mahuman lamang ang kaning gitawag natong hilisgutan kabahin sa BEC kung atuan na kita dito sa gingharian sa langit. Kay matag usob-usob man nandun na may mga new developments sa pagkasimbahan. Kung kaya ang simbahan, wala mag-urong, wala maghulong, ipahaom gyud ang simbahan sa bagong sitwasyon. No? Okay ba? Tama na ha? Samaw ka na ang atong topic karon BEC, pero balik-balikan na to ng BEC kay mauman lagi ni siya banner program of the church. Ako rin pasalamatan, no? Si Father Clarence, ang atong kura paroko din ha sa Immaculate, sa iyahang mainiton nga pagsuporta sa kalihukan sa Commission on Migrants and Itinerant People. Ug usab ang ako ang tanan, ang ubay-ubay daghan na may mga kuan kining daghan na may mga parokya nga naadtuan. So ang last na mo karong Mayo, karong Hunyo, mao ang parokya sa Kamanhak. Pag kumani ana amo na dayon i-organize pagbalik ang bikaryo sa kining Dumaguete Diocese, sa kining Cathedral Vicariate, aron nga doon na tayo po yung mga spiritual growth nga ito pagkahimo, no? So wala, no? So bising-busy ta mahigala saan man gyud nga di man kita mamayor ani pero bising-busy kita. Daghang salamat og maayong mudto Pilipinas.